Magpahabol ako sa 5 p.m. to 9 p.m. ha. So kini akong video short ra kay ni mga guys, pero mahinaw tunta ko bisan sa short man lamang. Ayaw lang taw ninyo i-skip ang kuan ang pangalan na ads maluoy taon mo kay sa akong harang ba. Kay diha in taon ko nagkuha in taon sa akong ipangtabang sa mga tao nga naglisod. Kanang nagtabang sad ko usahay ng nasa mga na hospital. O naa sa yung kanang mga naglisod yung kinabuhi ba usay wa sila bugas. So di man ingon sa panghambog mga guys, ako nagatabang jud ko. Bisan man ako naglisod, bisan sa pero mabahin man ang kwarta bisan kung saan sa kalisod, kay mabahin man ganina ang talisay, bunga sa talisay nga kanang perting gamaya na, di ba? Tapos mabahin man natog kuan, di ba? So ay lang taw niyo skip niya. Pahabulin ako sa unya 9 p.m. irambol jud na ninyo kana ha, irambol jud na nya kana kay kaning nambira gihatag ni sa akong amiga nya kanang ana ang plaster, pero irambol ninyo. May na lang makatabang niyo tanan, manghinaot ko maundas pata unya gabi sa 9 p.m. So ako man taning gikuan ganiya sa 5 p.m. pero ako na lang ipapas kay gabalo ko nga di pa siya mugawas jud sa 5 p.m. Pero kanang ginaot ko nga kanang kuan kanang manginaot ko nga di lang ninyo i-skip ang ako ang ads ani unta kinabi uban basta makakita na sa number i-skip na tadaan i-x na tadaan. So sa diha lang hanyo ko ninyo nga bisag 3 minutes ra gani bisag sa 3 minutes ra bitaw nga kuan kanang akong gihanyo ninyo nga video nga dili lang ninyo i-skip o dili lang ta ninyo i-x dayon kung makita mo sa number. Kung bisan sa diha lang unta nga kuan bisag usahay di mo gawas ang number. Pero kana naningkamot sa taong kung ako i-share ninyo pinaagi sa ana kay malay ninyo mubuto di ay di paka, di ba? So makakwarta tatanan, di lang kamo ang kwarta hasta ko. Kay nagpusta biya pug ko ana kanang number nga akong gihatag niyo nagpusta sad ko ana. Usahay mo gawas di sa ko kapusta kay na akos bas nya. Pero ginapusta jud na nako. Usa karon ko pusta ugma mo gawas man mo ana ba mo bakaw ba. So kung di mo ganini mo gawas di ko ka promise nga kani siya mubuto karong gabi una. Pero respetary lang, wa may mawala nato sa pagrespetar, di ba? So ang akong gipangayo nyo respetary lang ni o balik tulo ka adlaw kung di man mubuto karon ugma ayaw jud nyo biyae. So ang katos ang akong giingon ninyo nga katubitaw gikuan ako nga gipahab girigalo. Pahitaan ninyo dito sa akong video ang katong girigalo jud nako ninyo atong usang adlaw pizza 20 size man siguro to 20 size or 20 city 20 size katong nagregalo ko nyug 060 o katong kuan may kuhaan ninyo respetary sa to ninyo kay wala may tao nga makasure jud sa nga mugawas. Pero malay mo blisingan tayo ni Lord karong adlaw, malay ninyo malay mo dili ta pa wala sa atong hope o dili ta magpadala sa atong mga moingon mo nga malas. Wala diri ang malas to cemeteryo, ang malas to cemeteryo sultian ta mo. So ang atong kuan ani nga unta makakita ang akong kuan ani makakita ang uban ug makapusta unta ug makapalit og bugas 5 kilos. Di lang ma 5 kilos kung makatarget mo ana. So salamat ninyong tanan ug dinhi nilang kukutob ang akong video ug thank you so much. God bless you. Ingat mo tanan, ingat.